RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago nilang dugan mong malibuto. Palami Style. Ibayan ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Di kasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Lakir pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalin sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Ason, ginaingon, ang anak kabuutan garbo sa mga ginikanan. Apan ang anak kabadlungon, mo'y nakahatag nimo og dakong kakonsimisyon. Lagmit, mao patingali ang maingnan sa sayo mong kamatayon. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Ay, lagi. Nakita na ko imong anak nga may kuyog na lalaki. Katuwa pa ingon si babaw. Pastilan na. Doon na rabay karaang payag di Ason. Wala. Manigibugha na turo ng imong anak ito. Pastilan! Sobra gini ka badlungon ning anak ka da. Tana, Berting. Kuyugi ko paingon sa maong dapit. Tana dayon, Berting. Oh, sige. Tana dayon. Kay na. Disgrasyan sa dong anak ni Maron. Kalami ra ba ng imong anak? Tana dayon day Ason. Katungason ba yan yung dapita, Berting? Sigurado ka nga ni agyo din sila. Ay, sigurado lagi ko. Naa sila niya. Bida, anong anak man yun sila diha? Uy, nga kakutas ba yung dapita? Ay, pastila ni mo Ason. Anak man yun, basta mo ang tutag langit. Saka man yun tagbukid. Wana. Bugha na turus lisli. Kabulingit ng ikaduhang. Ba, turo na. Hinap na, Berting! Agay! Nagma noon ka. Tanaw sa simong nilaktan doon. Kasakit sa akong tuhod, agay! Pabangon ako! Pabangon ako, dire! Hinampak! Si Mama Limo o sino'y Berting. Ha? Animal ka, Leslie! Unsa ninyo gibuhat, ha? Unsa ninyo gibuhat? Talawa na Ason. Tanawa, ngayo. Kamurit sing ang usa ka ba. Mama, purol ka karon! Solo na siya mong purol do eh. Umana na ka do. Iwas na do, iwas na. Nag-umabayan ni mong sampot ko. Day, Leslie. Samad? Pamanti na dihat, Day. Ikala, hindi ni mong tanawon, uy. Sino mo? Naibaw ko. Ikay nagdani mama diri si babaw.
Bantay lang ka na akong liberty nga ka. Bantay lang ka. Nibawra ba ko? Ibog ka na ko. Aha, unsa? Hanimar ka? Ha? Imo dyan kong gipagukod, ha? Pasaylo ang taon ko ng ason. Oh. Pero nahadlok mo kong libilting. Basin iya kong kulatahon. Mo nga, bidagan ko. Asol. Ato lang sabot-saboton, oy. Nahitabo na mo yun, ipakasal na natong duwa. Ay, kinahanglan yun! Kinala nga pakaslan mo gyud si Leslie nga akong anak. Kay pwede ra ba nimo nakapatong sa akong anak, do? Na? Nakakita gyud ko! Oo, nang Bitaw. pagkastan ako sa Leslie. Kay, nakagustom sige ko lang niya na. Nakagusto ko lang niya, oy. Balag dili na siya virgin. Ayaw na lang ko padungga pa ng istorya nga dili na virgin. Kay dili na uso na virgin ro panahon na. Kay moderno na ro na panahon. Basta mao na to. Pakasli si Leslie. Pamay siya karong yung umaabot kay Domingo. Unsa? Mao na, ma. Di ko magpakasal ni Victor. Unsa dili ka mapakasal ha? Nayabag ka na Leslie. Puwerte nakahayang nimo dihan gikuan kang Victor. Unya dili ka magpakasal. Kaya wa man ko'y gusto ni Victor. Unsa? Oo, bitaw. Nilabtan bitaw ko niya. Pero di ko pakasal niya, oy. Wa ko'y gusto niya. Hoy, hanggaw unsa man taw kag klasihas pagkababayo oy. Wa kay gustos laki unya nagpahilabot ka. Pagkabuang ko nimo. Pakasal mo ha. Pakasal gyud mo. Di lagi ko, ma. Kung gusto ka la, ikipakasal ni Victor. Total, di man po mo kasadong ni Berting ba? Tamos, Victor, pakasal mo kung gusto ka. Animal ka! Animal ka bayana ka? Alagpatyon ko di ba, ma? Basta kailigid ko pagkasal ato, Victor. Di mo ko'y gusto niya. Tao ni mo nga nakaka, oy! Ayaw na lang nagpugsas, Leslie. Oy! Oh, Unsa ba? Berting. Paunsa pa man nimo, ha? Ipaunsa pa man ha, nga dili man dyan siya pakasal ni Victor. Ay basig nakuwangan na siya kang Victor. Kita sa gatong iyang, kita gatong nasakpan na to sila. Alaganin yun noon tong ginakuna, uy. Mura naman tong, basta kay, kuwangan. Ayaw na lang pusas, Leslie. Saba de hay. Ayaw, day. Ha? Awa ha, day, Leslie, ha? Awa ha, gilabanan dyan tika, day, ha? Gilabanan dyan tika. Awa ha. Badya, kitat pa. Bantay lang jud ka na akong Berting ka. Bantay lang jud ka. Labaw pa kaya bantay lang unya na ako, day. Unsa? Dili siya pakasal nako. Pero nga naman, oy, nang ason. Ay dahawa ko na siya gusto nimo. Ambot og unsa nang klasihas utok ng bayana na nagpahilabot og laki unya dili magpakasal. Ay, ako'y naugtas ining anak ka. Si Papa nako, may kay itong splitter babae. Mao tayo sa pangyoong itong Leslie. Gusto kong magpakasalan niya. Kay nakagusto ko sa imong anak. Ay dili gid lagi ko no siya mugawas na tuas kwarto niya ay ako bitaw tong gipadtong Berting kay basin og madato niya. Purbida. Pugsa siya ason, oy. Kalain gud. Siya pa'y pakasla niya. Siya pa'y magpadili-dili. Purbida. Balikan ito lang ko. Ikiag ito niya ko. Basin madato siya. Oh, paabot lang mi si Papa Dre silong lang. Sige lang ko, tuwa lang ko. Ay, na sige. Dinhi lang mo kay akong sak og balik taas.
Ay, maayon ni mo, anak, eh. Kanindot ka itong ining bukira. Tamoy yan. Nagpaabot na ba ito sila silong? Daliun tani. Aw. Liberty, sige, pastasin mo, eh. Maayo nga pa ni mo, anak, eh. Bahala ko sila dito. Basta kinadyo ko pa kasal. Isang ikaw pa. Bahala po. Isang ko pa kasal ni mo, eh. Bahalag may kagak mo katkat. Aw. Ma. Ala. Waday malakang siras pultahan. Ay, pagkapiskot ba yan ninyo? Ay! Ibibigay informasyon sa mo, be! Ako atong pinuti! Informasyon sa mo! Wa ko makapatay sa akong anak ug sa akong kapuyo nga nasakpan akong nagkuan oy kay nalupog man ko pag-abot sa silong ug nakuyapan. Nang layas ang duha ug baon nalay akong nasayran nga sila nang duha ang nagpakasal. Mga hinampak. Mago to mga higala ang kaagi ni Ason dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Mga hinampak is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni Terdy Adlucan. Spinner, Ariel Mancao, recording editoran gitayad. Soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.